Nagpahimangno ang BFAR sa publiko nga likayan una ang pagkaon og mga kinasun nga nagikan sa kadagatan sa tulo ka lugar sa Zamboanga del Sur ug Sibugay ug Surigao del Norte. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Base sa gipagulang Shellfish Bulletin No. 18 sa BFAR, apektado sa red tide toxin ang Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur ug kadagatan sa Tungawan, Zamboanga, Sibugay ug San Benito, Surigao del Norte sa Mindanao. Apektado sab sa red tide ang pito ka kadagatang sakop sa Samar, Eastern Samar ug Leyte sa Visayas. Buot pasabot, nagpositibo sa paralytic shellfish toxin ang water sample, lakip ang meat shellfish nga gikan sa maong mga dagat. Busa sa Zamboanga, Sibugay, hugot ang monitoring sa BFAR sa lungsod sa Tungawan, ilabi na sa barangay Tigbukay. Gipatest matud pa nila ang sample gikan sa dagat sa lugar, human gireport sa pipila ka residente nga nahimong pula ang color sa dagat niadtong milabayng bulan. August 3, naglabas sila ng resulta na ang shellfish sample na pinadala natin sa central office ay nag-positive sa ELISA method, which is yung paralytic shellfish toxin. Umabot ito sa greater than 400 na suppose dapat less than 100 lang dapat ang result. Pahimangno sa botan ngadto sa publiko nga likayan una ang pagkaon og bisan unsa mang klase sa shellfish o alamang nga gikan sa maong lugar aron malikay sa paggalanag. Hinuon, dunay mga alternatibo nga luwas nga kaunon. However, fish, squid, shrimp, and crabs are safe for human consumption provided that they are fresh and washed thoroughly, and internal organs such as gills and intestines shall be removed before eating. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.